Ang paghigop sa init nga sabaw ang pangtambal ni ining panahon sa katugnaw sama na lang sa Balbacoa ug Lansiaw. Atong tilawan sa report ni Alan Domingo. Sa sudlong bahin sa Barangay Mabulo sa Dakbayan Sugbo nagpahipi ang mga dagkong kaha o kaldero nga gilutuan sa mga lamian nga linat-an ug sinabwan nga sudan. Sama na lang sa potsero, tit sa baboy ug ubang sudan nga kinaham. Apan ana ay espesyal nga himalitan sa mga lalaking way ugam. Kinabalbakwa ug Lansiaw nga dili lang ang kalami kun dili kadtong kinaraan nga istorya sa mga siaw. Pampakuno kining sudana, pampalig-on sa tuhod, pero kun masobrahan magsakit usab hinuon kay taas naman og uric. Hinuon kaon lang in moderation. Lami jud diri sir eh. Bisag ara rin, lami jud init, labi na bugnaw ang panahon. Matod sa tag-iya nga gawas sa kalami sa ilang luto, ang ubos nga presyo ang usas nakadani sa ilahang mga suki kay nagpabilin nga barato sa mga nag-budget sa tag 50 pesos per serving bugat na kaayo ug busog. Busa dili ikatinga nga dagsaon yod kini sa mga tao. Katong pa katilaw, ari unya mo sa Mabulo, tilawi ang among Lansiaw, barato ra, 50 ra. Muligon jud niyong tuhod. Kauban si Cloper Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.